Mga higala, mayong gabi. Naano sa The 15-Minute Bible Truth Online Broadcasting Ministry sa Emmanuel Bible Baptist Church. Kininusab si Pastor Mark sa Sidon. Ug atong hisgutan karong kagabion mga higala, mahitungod aning bautismo. No, kay naay mga tawo nga nagtudlo nga ang bautismo makaluwas, no? Bautismo mo'y makahatag nimo og dalan sa langit, no? Ato nang tukion karong kagabion sumala sa pulong sa Dios, no? Kay kung imong tan-awon ang Biblia pag-ayo, kung imong susihon, makita nimo mga higala nga katong mga mingdawat ni Ginoong Hesus Kristo nga ilahang manluluwas mao katong mga tawo nga gipang bautismuhan, no? So makita nato diri sa mga buhat, no? Mga buhat kapitulo 2 bersikulo 38. Akong basahon o paminawan ninyo. Unya si Pedro miingon ngadto kanila pag hinulsol og pagpabautismo ang matag usa kaninyo diha sa ngalan ni Hesus Kristo tungod sa kapasayloan sa mga sala ug kamo makadawat sa gasa sa balaang espiritu. Kay ang saad nga na kaninyo ug sa inyong mga anak ug ngadto sa tanan nga anaa sa alayo bisan ingon sa kadaghan sa bagatawgon sa atong Ginoong Dios. Ug pinagi sa daghan pang ubang mga pulong siya nagpamatuod ug nag-aghat nga nagaingon luwasa inyong mga kaugalingon giikan nining baliko nga kaliwatan. Verse number 41. Unya sila nga malipayong midawat sa iyang pulong gibautismuhan. Ug sa moong adlaw dihay nadugang ngadto kanila nga duulan sa 3,000 kakalag. No? So mga higala, ang bautismo pagdugang nimo ngadto sa iglesia. No, matod pa ni Merriam-Webster, baptism is a Christian sacrament marked by ritual use of water and admitting the recipient to the Christian community. So kung imong tanawon ang Biblia, kung imong tanawon ang gi-define ni Merriam-Webster, haom kayo pod na sa Biblia, no? Ikaw pagabautismuhan kay idugang ka. Ningon ang Bible, and the Lord added you to the church, no? So gibautismuhan ka kay gidugang ka sa simbahan, no? Gidugang ka sa simbahan. Now, kung imong makita sa Book of Acts, makita nato dire nga silang Apostol Pablo, silang Apostol Pedro, ilang gipang bautismuhan katong mindawat ni Ginoong Hesus Kristo nga ilang manluluwas. Kay mga higala, usara ang manluluwas, walay lain si Ginoong Hesus Kristo. Ningon ang Biblia nga kung mutuo ka niya, maluwas ka. No, sa Buhat kapitulo 16:31, tumuo ka ni Ginoong Hesus, maluwas ka, ikaw gang imong panimalay. Ganin ingon si Ginoong Hesus sa Juan kapitulo 6:47, sa pagkatinuod ako mag-ingon nganha kaninyo nga siya nga nagatuo kanako adunay kinabuhing walay katapusan. Si Jesus Christ wala niya gi-emphasize ang bautismo nga apil, no? Apil sa kaluwasan kay wa man na nagpalansang ang bautismo dito sa cross. Usara may manluluwas si Ginoong Hesus raman. Ang bautismo idugang ka sa simbahan aron diha sa simbahan at imanon ka, mapalayo ka gikan sa kangilaran aning kalibutan na aron nga matulid ang imong kinabuhi, walihan ka, kurihian ka, matutuon ka sa pulong sa Dios diri sa simbahan, no? Mo na siya nga ningon ang Biblia sa bersikulo 47 nga nagadaig sa Dios ug nagabaton og pabor sa tibuok katawhan ug ang Ginoo midugang ngadto sa iglesia sa adlaw-adlaw niadtong mga nangaluwas. So kinsay idugang sa iglesia kadtong mga nangaluwas, no? Unsa na nga naluwas sila, naluwas ang ilang kalag, no? Naluwas sila, nakaangkon sila kaluwasan, no? Katong mga ningon ng Biblia katong mituo ni Ginoong Hesus Kristo. Now, kung natong tanawon diri sa Biblia sa Book of Acts, makita nato mga higala nga sa diha si Filipe gisugo siya sa balaang espiritu nga adtuon niya ang eunuko. Sa Acts chapter 8 makita nato nga ang eunuko nangutana siya, unsa may makababag nga ako pagabautismuhan? Unsay tubag ni Apostol Philip? Makita nato sa bersikulo 36.
ug samtang sila mipadayon sa ilang dalan, sila nahidangat ngadto sa tubig. Ug ang eunuko mingon, tanawa, ani ay tubig, unsay babag kanako aron mabautismuhan. Ug si Felipe mingon, kung ikaw nagatuo uban sa tibuok nimo nga kasing-kasing, mahimo ka. Ug siya mitubag ug mingon, ako nagtuo nga si Jesus Kristo mao ang anak sa Dios. Ug siya misugo nga ang karwahe pahunungon, ug silang duha miabog ngadto sa tubig. Silang duha ni Felipe ug ang eunuko, ug siya mi bautismo kaniya. So ningutana ang eunuko, unsa may makababag nako nga bautismuhan ko nimo? So ningon si Philip, gawas kung mutuo ka ni Ginoong Jesus Kristo, mahimo kana, no? Mahimo kana, ug mihunong sila og nagbautismo, no? So makita nimo mga higala, ang bautismuhan nato katong mga mingdawat ni Kristo nga manluluwas. Kay butang sila sa simbahan at imanon ang ilahang kinabuhi at imanon sila aron nga mahilayo sila aning kangilaran sa kalibutan, no? Muhunong na og inom, muhunong na, so ang imong kinabuhi maluwas sa kangilaran sa kalibutan, no? Muna ningon sa Roma kapitulo 6, maglakaw ka sa kabag-o sa kinabuhi, no? Maglakaw ka sa kabag-o. Roma 6 bersikulo 4. Busa kita nalubong uban kaniya pinaagi sa bautismo ngadto sa kamatayon. Aron sama nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay, pinagi sa himaya sa amahan, bisan ingon kita usab kinahanglan magalakaw diha sa kabag-o sa kinabuhi. So makita nimo mga higala nga ang mga tao nga, kung imong tanaw ng Book of Acts, ang mga tao nga mingdawat ni Kristo nga ilang manluluwas, gimpang bautismuhan sila, no? Gipang bautismuhan sila. So makita nato, no, sa Acts chapter 16 sa ato nang gibasa ganina, and verse number Acts chapter 16 and verse number 31, no? Aron lang nga pamatuod ba nga ang bautismuhan katong mga minto o mindawat ni Kristo nga ilang manluluwas, no? Di sa tamo bautismo bata, kay ang bata dili man na kasabot sa pulong sa Ginoo, no? So dire makita nato mga higala sa bersikulo 31, bersikulo 30, ug midala kanila sa gawas ug miingon, mga sir, unsa ang kinahanglan nga akong buhaton aron maluwas? Nangita siya maayong buhat aron maluwas. Unsay tupag ni Apostol Pablo? Og sila mingon, tuo ni Ginoong Hesus Kristo ug ikaw maluwas ug ang imong panimalay. Ikaw maluwas ug ang imong panimalay. Ug ningon diri ang Biblia sa bersikulo 32, ug sila misulti ngadto kaniya sa pulong sa Ginoo ngadto sa tanan nga diha sa iyang balay. Ug siya midala kanila sa maong takna sa kagabihon ug mihugas sa ilang mga labod ug gibautismuhan siya ug ang tanan nga iya sa walay langan. So makita nato mga higala nga sa diha nga mingtuo tong Philippian jailer, dito sa ilahang balay ang tibuok niyang panimalay nagpabautismo sila panahon sa kagabihon, no? Pwede dita magbautismo panahon sa gabi, pastor, pwede ningon man ang Bible, no? Ningon man ang Bible. Sa Acts chapter 18 makita nato si Crispus, no? Acts chapter 18 and verse number 8, no? If you have your Bible, you read your Bible. Acts chapter 18 and verse number 8, og si Crispo ang pangulong punuan sa sinagoga mituo sa Ginoo uban sa tibuok niya nga panimalay, ug daghan sa mga taga Corinto nga nakadungog mituo og gibautismuhan. So kinsay bautismuhan mga higala? Katong mituo, no? Katong mituo ni Ginoong Hesus Kristo nga ilang manluluwas, mao na ang gibautismuhan, no? Gibautismuhan. Ingon sila nga bautismuhan pastor para maluwas, bautismuhan para mawala ang iyang sala, no? Para mahimo sang Kristohanon. Kay ngano dahil si Jesus Christ gibautismuhan man siya ni John the Baptist, ato pa makasasala dito siya, no? Gibautismuhan man siya ni John the Baptist. Nganong gibautismuhan to siya ni John the Baptist? Kay magtukod man siya og iyahang iglesia. Tukod man siya giyahang simbahan. Kinsay permirong mibro?
ang 12 ka apostoles, no, mga membro niya. So nagtukod siya sa simbahan, so nisubmitar siya sa otoridad sa pagpamautismo didto ni John the Baptist, no? So kay nagtukod man siya sa simbahan, so gibautismuhan siya ni Juan Bautista, ni John the Baptist, then ang mga membro niya binautismuhan pod sa authority ni John the Baptist. So makita na to mga higala nga ang bautismo dili makaluwas. Ang bautismo pagbutang nimo sa simbahan, gidugang ka sa simbahan nga iyaha sa Dios, no? Simbahan sa mga linuwas sa Ginoo, simbahan nga sigurog langit. Kay daghan pong simbahan dili sigurog langit, no? Daghang simbahan dili sigurog langit na masin pa, no? Daghang simbahan nga pinaagig bautismo ang pag-adtog langit, pinaagig mayong buhat. Munang hangtod karon dili sigurog langit. Pero igala kon motuo ka ni Ginoong Hesus Kristo, ako'y paniguro nimo sumala sa Biblia, malangit ka. Makaangkon kag kinabuhing walay katapusan, no? Makaangkon kag kinabuhing walay katapusan. Gani kun imong tan-awon diri sa Marcos kapitulo 16, mo man dayon ni ang ilang pagabasahon. Ato ni basahon. Marcos kapitulo 16 bersikulo 15. Ug siya mingon ngadto kanila, pangadto kamo sa tibuok kalibutan ug iwali ang maayong balita ngadto sa matag minugna. Siya nga nagatuo ug gibautismuhan maluwas. Apan siya nga wala nagatuo pagahukman sa silot. Ako nang gingon ganina mga higala, bautismuhan ka para idugang ka sa simbahan aron nga ang imong kinabuhi malikay, maluwas gikan sa kingilaran aning kalibutan na, no? Muna ningon ang Biblia, siya nga nagatuo o gibautismuhan maluwas. Apan siya nga wala nagatuo pagahukman sa silot. So kinsay hukman sa silot kadtong wala nituo, no? Diyan ang bautismo dili manluluwas. Bisan pagkapila pa ka bautismuhan, ningon ang Biblia, pero wala kami tuo ni Ginoong Hesus Kristo nga imong manluluwas, hukman lang gihapon ka sa silot. Hukman lang gihapon ka sa silot. Mao bitaw nga kun imong basahon sa Juan kapitulo 3, no? Juan kapitulo 3, makita nimo nga wa gyud hisguti diri ang bautismo. Juan kapitulo 3:36. Ato ning basahon ha aron maklaro nimo. Siya nga nagatuo sa anak andunay kinabuhing walay katapusan. Ug siya nga wala nagatuo sa anak dili makakita sa kinabuhi, apan ang kapungot sa Dios nagapabilin diha kaniya. So kinsa tong hukman sa silot? Ang katong wala nituo. Kinsa tong makaangkon og kinabuhing walay katapusan? Ang katong mituo ni Ginoong Hesus Kristo. Pangutana, asa may bautismo diha? Ang katudeng naa dito sa krus sa Kalbaryo sa dihang giingnan ni mituo siya ni Ginoong Hesus Kristo, wa man lagi to siya bautismuhi. Nya ningon man si Ginoong Hesus Kristo, kuyog ka kanako. Kaklaro atong naluwas siya. So mga higala, ang bautismo walay labot sa kaluwasan. Ang bautismo idugang ka sa simbahan aron nga kuyog ka, idugang ka sa mga taong luwas na, sa mga taong sigurog langit, no? Siguro na membro kag simbahan karon nya wa kay sigurog langit, alkansi kay ka. Mga higala, ingnon ta ka, duol ni Ginoong Hesus Kristo kay siya lang ang manluluwas. Dawata siya karon nga imong manluluwas, ang ako ipaniguro nimo sumala sa Biblia, maluwas ka, makaangkon kag kinabuhing walay katapusan. Dili pinagig bautismo, dili pinagig man buhat, pagtuo ni Ginoong Hesus Kristo. Tinawat ko mga higala nga imong nasabtan sa yano nga paagi kini atong diskusyon mahitungod sa leksyon nga ang kaluwasan dili apil, ang bautismo dili apil sa kaluwasan, no? Ang bautismo gidugang ka sa simbahan.
aron nga atimanon ka, alihan ka, tudluan ka, matutuon ka, aron nga ang imong kinabuhi malikay sa kangilaran aning kalibutan na. Apan, paminaw, ang imong pagtuo ni Ginoong Hesus Kristo mo imong dalan padulong sa langit ug pagpakaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Ug kini nausab si Pastor Mark sa Sidon sa sunod na usab nga higayon. Daghang salamat, maayong gabi kaninyong tanan. Sa sunod na usab nga higayon, ang Dios magpanalangin. Ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pagampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.